kagusok maradyaw sa ato adlaw no. Unsa may mga kagusok tagaw mga sudta sa ato mga kagusok no. Na touchscreen kada ko dako ang cellphone mga kagusok. Kay waya man sa Surigao ni mga kagusok makita ra nato diri mga kagusok sampay og sa Butuan mga kagusok. Unsa na to mag-order ni mga kagusok kay kina kuno puti sa ko yung mga kagusok isulti ra ko ni order dia para magawas ang imong order. Tag-try na ko mga kagusok pa sulti way mo gawas na sa Jollibee mo silib. Ay ingana ni on ra ba sa mga kagusok no. Tan-aw kabot-boton na itong tulo sa ako sa buhay. Yan na yun na ba dyan, manay mag-assist ba sa ato na kuro mga kagusok, no? Shout out sa ato sa kurang pa yung mga kagusok. Yan na una ba dyan, pag-order mga kagusok, no? Ang Jollibee. Pastilan, kano sa kay mabot sa Surigao sa mga na touchscreen kada ko dako ang cellphone. Kay pwede sa ato itawag-tawag sa ato mga kaila mga kagusok, no? Yan mga kagusok, shout out na to. Tawag claim na niya sa ato mga pagpisit niya mga kagusok. Kaya nakabay sa actual, yan, green. Tapos bato sa taas. Tapos sunod order paguman pawas sa order hindi mo gawas og number yan mga kagusok no ito tayo niya nakakita sa actual mga kagusok kung saan na natin yung pag-order mga kagusok no thank you ko no may number mo gawas mo pila ka kung mga kagusok ako dako sa yung cellphone mga kagusok kung saan to pag-order yung mga kagusok kada ko dako may na touchscreen lupig po sa katindugan na ako mga kagusok chicken joy pa mong gawas dyan Jollibee upak sa sadyaw pa wow yung mga kagusok no. So, butangin na yung taon dire Surigao na nakadako sa na cellphone mga kagusok kay bit-bito na kasi sa bahay mga kagusok. Charot yon no? Di ba makita to ang payon mga kagusok no? Ang payon lang sa Jollibee, yan. Nakita nato ang payon opening nila diya no. Yan mga kagusok. Amok na sa Jollibee dire Surigao ug sa Butuan sa dagdag nasod mga kagusok makita na nga duman Jollibee no. Kay badi na jud basta mga kagusok ang Jollibee kay di na ma-reach ang Jollibee mga kagusok kay kwarta na gud sila char. Yan mga kagusok ko salamat sa inyo tanan mga followers sa mga viewers og sa ato mga higala maradyo